Hinigugma na mong maigsoon, among paabot ang among mga pagpasalamat sa inyong pagsunod sa ato ang mga pagtulunan. O kung galing doon na kamoy desire nga makadawat ng mga notifications sa umaabot na itong mga pagtulunan nga atong i-broadcast, palihog lang sa pag-subscribe sa ato ang YouTube. Sa dili pa tamo ato sa ato ang pagtulunan ni matak na atong dulon ng Diyos pinagis pagampo. Ikaw mong gipasalamatan o Diyos nga mahan sa imuhang paghatag ka namo sa buluhanon nga panahon nga makahimo kami sa paggahin sa among kinabuhi o mga takna o mga minuto alang sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Itugot tong tao Diyos nga imong lang Espiritu Santo may magmando sa imong alagad samtang magabatbat kami sa imong mga pulong ni mga takna. Aron nga imong mga pulong o Diyos mahimo kining bahin sa matigusan na mo kinabuhi mahimong panalangin aron magatubo kami sa among kaibalo o magmanasigon kami sa pangalagad di kanimong Ginoo uban sa dakong gugma. Sa ngalan sa Hesus Kristo, magpasalamatan ng tanan. Amen. Mga igsoon, tingali ang topic nga itong pag-isgutan karon dili na usa ka topic nga bago lang kaninyo. Kay kininahimo kining gani nahimo kining bahin sa tingali usa sa mga principal nga bahin sa pagtuluan sa kasagaran sa mga Kristohanon. Sa nahimo nato nga kanang gitawag nato nga doctrinal statement. Naghisgot kini may tungod sa pagtulunan sa Trinitas. Ganoon ta importante ba ang pagtulunan sa Trinitas? Ngano kinahanglan nato isgutan? Ang Biblia naghisgot siya may tungod sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Dunay nagkalain-lain nga pangunahuna unsa ang buti pasabot sa doktrina sa Trinitas. Dunay pagtulunan nga naging sila nga kana usa lang siya ka persona pero nagpadayag lang siya sa tulo ka mga pamagi. Kaniya ito nagpadayag sa ingon nga mahan o sa pagabot sa itong Hesus Kristo matod pa nila nagpadayag sa ingon nga anak. O sa kayab sa itong Hesus Kristo ang nagpadayag o nagtrabaho mong walang Espiritu Santo. Pero maura gyapon sila nga ka-persona na atong kinintanawon kung unsa ang matuod kay kapagtulunan may tungod sa persona o ato sa nga tukiyon kung unsa ka importante ang doktrina sa Trinitas. Sa pagkatinod, ang balang kasulatan atong makita ang unang nga kinahanglan atong mahibuluhan ang balang kasulatan nagisgot nga doon na lamay usa ka Dios. Kana dili nato na siyang matuis, dili nato siya pwedeng ikapanghimakak nga doon na lamay usa ka Dios. Karon ang mga bersikulo sama sa Deuteronomy Kapitulo 6, versikulo 4, mayon man usab sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5, naghisgot may tungod sa Dios. Na kung sa atong pagtulunan may tungod sa doktrina sa Trinitas, ang pulong nga Trinitas, nagsugod kini nga gigamit sa usa pinaagi sa usa ka theologian, ang ngalan niya mo si Tertullian, sa mga tuig sa ikatulong sikulo, na sa tuig sa 325 gidawat kini sa pinagi sa konsilyo dito sa sa Nicea, sa Nicea. Gidawat kini nga nahimo kining usa ka official nga doktrina sa mga kasimbahanan niya itong mahigayuna. Nakaroon ko na atong tanawon, ang tingali dili lang nato gastuon ang atong mga panahon alang sa paghisgot may tungod sa background o ang history may tungod sa doktrina sa Trinity. Pero unsa may atong makita sa balang kasulatan? Ang primero nga atong makita atong isgutan sa bago lang atugon nga atong isgutan karon. Sa primero nga bahin nga naghisgot may tungod sa lihok sa tulo ka persona nga atong makita sa bagong tugon. Mao ang pagpakatao sa atong Hesus Kristo. Tingali ko na atong tanawon usa ka bersikulo nga nahimo siyang wilnon kay nga bersikulo mo ang Juan Kapitulo 3 versikulo 16 nga naging siya. Kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga pinaagi niya na iyang gipadala iyang bugtong anak. Aron nga si bisan kinsang motuo mosalig kaniya dili malaglag kundi dili makabatunog kinabuhi nga wala katapusan. Karon atong tanawon kana nga bersikulo sa pagkatinuod dunay tulo nga tulong nga nagalihok niya na. Ang Dios nga mahan nga nahigugma sa kalibutan nga nagpakita sa iyang gugma nga nagpadala sa iyang anak. Ang anak mao nga atong Hesus Kristo. Ang nagtrabaho aron nga
ang atong Ginoong Kristo, si Maria, isampun siya, pinaagi ni Birhen Maria, mo ang balang Espiritu Santo. Kung atong tanawon sa ang versikulo na makita nato sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 35, nagingon siya, ang manulunda mitubag kaniya, pagkakunsaran ikaw sa Espiritu Santo, ngadto kang Maria kini, o pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon, tungod nini ang bata nga mataw, paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Okay? Na mga igsoon, kung atong tanawon, ibalik nato nga dunay amahan nga higugma, gipakita niyang ipagigugma, iyang gipadayag, iyang gitagaan o matawag na itong ebidensya sa indakong pagigugma kanato, pinagis paghatag sa iyang anak. Sa ato pa, dunay amahan nga naghatag, dunay amahan nga nahigugma, iyang gipakita ang iyang pagigugma kanato, pinaagit sa iyang paghatag sa iyang bugtong anak. Ang kadtong bugtong anak, aron nga mahimo siyang tao, gisamkon siya, pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo, pinaagi kang Birhen Maria. Karon kung natong tanawon, sa pagkadakuna sa itong Ginoong Kristo sa nagidad siya o 30, sa dihang gibotismuhan siya ni Juan Bautista, atong makita kini sa Matthew Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod sa 17, nagingon siya. O sa nabotismuhan na si Jesus, siya mihawas dahil gikan sa tubig, ug tanawa, nabukas ang kalangitan, ug ang iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon nga salampati. Og may pihaluna kini diha sa ibabaw niya. Og aniya karon usa ka tingog nga gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Kini sa Matthew Kapitulo 3 versikulo 16 ug 17. Mga igsoon, atong makita karon nga sa diha nga ang atong Ginoong Kristo sa tapos siyang gibautismuhan ni Juan Bautista, paghawas niya gikan sa tubig, may kunsad ang balang Espiritu Santo. Sa ibabaw sa atong Ginoong Kristo, may kunsad siya nga mura o ang forma niya sama sa forma sa kasalampati. Mo nang gingon sa balang kasulatan. Samtang nagpadayag ang balang Espiritu Santo, doon na usab tingog gikan sa langit. Kaya gingon, kini mong akong pinalanggang anak. Kini ang buti pasabot ng Dios nga mahan. Nini nga higayuna atong makita nga ang tulok ka personan, Dios nga mahan o ang Dios nga anak katong gibautismuhan, ang Dios nga mahan nga tuwa nagaingon siya, nagasulti siya, o ang balang Espiritu Santo nga nagpakita ingon nga salampati. Sama sa porma sa salampati. Mga inson, kung atong tanawon kini, nautan ako kausa nga, masa may buti pasabot anak, nga naaman ang tulo. Doon na tingali mingon sila, pero kana pwede man sa Ginoo nga magpadayag siya na kalalain nga pagpadayag, tinuod ka na, pwede siya magpadayag. Nganong iya manggipakita nga nagkalain-lain nga sama nga tulo, nga doon ay anak, matud pa niya, kini mo nga akong anak. Sa ato pa, ingon siya, kini mo nga akong anak, naay amahan o naay anak. Ang Espiritu Santo po nagpakita. Sa ato pa sila gintulong nga makita nato dito nga nagpadayag sila nga tulo. Kuno galing siya, usara man siya. Apa nagpakita siya sa nagkalalain nga forma, pero siya lang gihapon nga persona, unsa kayo na nato? Ang Dios gilipat-lipat kita sa Dios. Nagto ko nga dili. Ang Dios usa ka Dios nga maminatudon. Ang Dios usa ka Dios nga dili maglipat-lipat sa usa ka tawo, nga maghimo ang usa ka tawo nga malibog siya. Kung atong tanaw na sa pagsugo niya, sa diha nga iyang gipadala ang iyang mga apostolis. Sa tapos na banhaw ng atong Ginoong Kristo, kini kitawag na ito nga Great Commission. Sa Matthew Kapitulo 28, versikulo 19, naging siya, busa panglakaw ka mong himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Tulo, ang hinganlan ni sini, matod pa niya, panglakaw ka mong himuan ninyong tinunan ang kanasuran, ang tibok na kanasuran ug pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu. Sa tupatulog hapon ang isigutan dinhi. Kung maadto ta dito sa sulti nga kanang gigamit ni Apostol Pablo nga usahay ginagamit nato sa atong kasimbahan nun nga benediction sa pagtapos sa atong mapagsimba. Sa 2 Korinto Kapitulo 13 versikulo 14 nga nagyon siya, ang grasya sa Ginoong Kristo
ug ang gugma samahan sa ato pagugma samahan gugma sa Dios ug ang pakigdait sa balang espiritu magauban kaninyong tanan. Tulog yapon ang isgutan. Moto ta sa gitawag nato nga sa pag-aplikar sa gihimo sa atong Ginoo Kristo dito sa babaw sa krus. Sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 nga giingon siya. Ang pagkahibalo ng daan sa amahan, foreknowledge kung sa English pa kini foreknowledge. Ang pagbalaan sa espiritu ug sa pagsunod kang Kristo aron nga masinabligan sa iyang dugo ingon nga anak. Dunay amahan nga nakahibalo ng daan, matud pa niya, nga nahibalaan ng daan sa amahan, ug dunaw say naggamit sa dugo sa atong Ginoo Kristo nga kinigihimo kining pag-giaplikar kini para sa tanan nga mutuo. Nga masinabligan ang matag usa ka tawo, mabalaan sila pinaagi sa lihok sa balang Espiritu Santo. Ginamit ang resulta o ang sakripisyo sa atong Ginoo Kristo mao nga ang iyang dugo. Mga igsoon, ang tulo, ang amahan, ang anak ug ang espiritu nahilambigit nini nga trabaho o nini nga buluhaton o ministeryo. Maison kun moadto ta dito sa bisan pa sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 14. Mayon si unsa kalabaw pagayod niini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. So sa ato pa ang dugo sa atong Ginoo Kristo pinaagi sa balang Espiritu Santo naghalad sa iyahang dugo nga bilis ng dugo ngadto sa Dios nga mahan. Kini mo'y buti pasabot nini ang pagbayad sa atong mga sala. So ang pagbayad sa atong mga sala, ginamit ang sakripisyo sa atong Ginoo Kristo, ang dugo sa atong Ginoo Kristo, ang balaang Espiritu Santo mo naghalad dito sa halaran sa presensya sa Dios nga mahan. Ang tulog yapon ang isgutan niini. Karon mo ato dito sa adlaw sa Pentecostes. Sa adlaw sa Pentecostes ang atong Ginoo Kristo mikayag siya. Sa iyang pagkayag ngadto sa langit mingon siya, unya sa akong pagbiya kaninyo, kamo dili pasagdan nga sama sa mga ilo. Apan ipadala ang kanang gitawag nato nga Espiritu Santo nga maoy magtabang kaninyo, maoy magmando kaninyo, o mahimo siya nga parakletos alang kaninyo. Na comforter, kung sa atong sabihin sa English pa na comforter. Akong ipadala sa ato pa dunay gipadala ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ug dunay nagpadala. Ang atong Ginoo Kristo mikayab siya ang tulog gihapon atong makita dinhi sa buhat sa Espiritu Santo. Kung mag-iskuta may tungod sa usay maging pero ang Biblia nagingon man siya nga si Kristo og nakakita namo kanako sa ato pa nakakita namo sa amahan. Unsa may buti pasabot ana? Sa ato pa miyunta, sa ato pa usa ra gid pastor. Kay kana ra makita nato. Sa ato pa kinsang nakakita sa kang Kristo nakakita na sa amahan. Ang sa pagkatinuod, ang Biblia nagingon sa Colossians. Kung atong tanawon sa Colossians nagingon siya mo ang dagway sa dili makita nga Dios. Kung mangita taw kanang visible nga Dios, kung mutan ato kinsa ang Dios nga makita sa atong mga mata, atong makita na diha pinaagi sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo. Ang Dios nga mahan, espiritu siya. Ang Dios nga espiritu usab siya. Makahimo sila sa paggamit ng mga hulagoy o pagpamaagi sa pagpadayag sa ilang kaugalingon. Apan sila sa ilang kinayahan ng espiritu. Pero kinsa ang nagpakatao? Ang atong Ginoo Kristo, ang Dios nga anak mo nagpakatao. Karon kung atong usa sa mga bersikulo nga atong makita nga nagpakita nga ang atong Ginoo Kristo mingon siya nga ang amahan ug siya dili sama. Mutang ipasabot nga dili sila usa ka persona lang. Dili kay usa lang siya ka persona. Duha gid sila ka persona. Yun sa man sa pagsulti sa atong Ginoo Kristo. Sa Juan kapitulo 8 atong makita sa dihang ang atong Ginoo Kristo nanubag siya, gipanubag niya ang pag-akusar sa mga Fariseo. Sa Juan kapitulo 8, versikulo 14 hangtod sa 18, nagingon siya. Og si Jesus mitubag kanila, bisan tud ako mao ang naghimog pagpamatuod bahin sa akong kaugalingon. Ang akong pagpahimatuod tinuod kay nahibaluman ko ako kung diin ako gikan ug asa ako padulong.
Apan kamo wala mahibalo kundi nakugikan ug asa ko padulong. Kamo nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Apan wala ako magahukom kang bisan kinsa, gani kung himuon ko man ang pagpanghukom, ang akong paghukom tinuod. Kay dili man ako rang usa ang magahukom, kundi ako ug ang akong amahan mao ang magadala sa paghukom. Kanak mga nagpadala kanako. Nahisulat diha sa inyong kasuguan nga ang pagpanghimatuod sa duha ka tawo pagadawaton ingon nga tinud. Ako usa nga nagpanghimatuod, nga nagahimog panghimatuod bahin sa akong kaugalingon. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako nagahimo usab og pagpanghimatuod bahin kanako. Matik di dinhi. Ang atong Ginoong Kristo mingon siya mahimo nga legal, mahimo nga valid ang pagtestimonyo kung dunay duha nga magtestimonyo. Sa tawhanon nga standard nga testimonyo, dili siya mahimo nga testimonyo kung pananglitan usa lang ang testimonyo. Dili siya mahimo nga ligon. Apan ang atong Ginoong Kristo mingon siya bisan pagani sa inyong balawod, sa tawhanong balawod. Mingon siya ang akong pagpanghimatuod, nagpanghimatuod ako sa akong kaugalingon. Kung magahukom ako, matud pa niya, ang akong paghukom, mahimo ka na nga valid ang akong paghukom, tungod kay dili ako lang usa ang maghukom. Bantay ka nag-ingon niya. Mingon siya, kay dili man lang ako rang usa ang maghukom, kundi ako ug ang akong amahan mao ang nagpadala kanako. Sa ato pa, matud pa niya, ako ug ang amahan, kami duha. Dili sama nga persona. Ang Dios nga anak ug ang Dios nga amahan matud pa sa atong Ginoong Kristo, dili sila sama nga persona. Maingon man sa balang Espiritu Santo. Karon tingali mo kuno ta, pero nagingon man lagi siya sa Juan kapitulo 10. Matod pa niya sa versikulo 30. Juan kapitulo 10 versikulo 30. Sinati nato kini nga mga versikulo. Nagingon siya, ako ang akong amahan usara. Tinuod na. Sila usa lang ka Dios. Kay ngatong pagtuo, ang tulo ka persona, ang Dios naglungtad siya sa tulo ka persona. Usa ka Dios, pero sila tulo ka persona. Usa ka Dios nga naglungtad nga makagagahom sa tanan, pero tulo sila ka persona, ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ug ang Dios nga Espiritu. Dili mo gunawon ka saan man pagkahimo nga ang tulo mahimo silang usa. Kung atong tanawon sa lisod natong masabtan kay ngatong pangunahuna manggod, ngatong pangunahuna. Ang atong pangunahuna is kanang i-associate nato ang atong pangunahuna may tungod sa pagkatawhanon. Sa atong pagkatawhanon. Pero dili nato ikakumparar sa mga dunay tulo ka tawo nga mahimo silang usa dili. Ang atong Ginoong Kristo, sama siya nga gamhanan, sama siya nga omnipotent, sama siya nga omnipresent, sama siya nga omniscience. Kung ang Amahan omnipotent, mao pud ang Anak omnipotent, o omnipresence, o siya eternal. Ang Dios nga Espiritu, siya usab omnipotent, siya usab omniscient, siya usab omnipresence, siya usab eternal. Pareha silang tanan. Mao kanang gitawag nato ang attribute sa Ginoo nga non-moral attribute sa Dios. Silang tulo nakabaton og sama nga gahom. Pananglitan ko ibutang nato. Nganong mingon siya ang atong Ginoong Kristo, mingon siya ako magpakig-uban kaninyo hangtod sa kinatumian sa kalibutan. O ang balang kasulatan nagingon nga atong Ginoong Kristo karon aniya sa atong kaugalingon. Sa ato pa siya omnipresent siya. Ang balang Espiritu Santo usab nagpuyo sa matag usa ka magtuto sa ato pa naagihapon. Naagihapon ang balang Espiritu Santo sa ato pa omnipresent siya. Doon na sila kagahom. Karon natong tanawon ng balang kasulatan sa Filipos kapitulo 2 versikulo 5 hangtod sa 7. Masiging niya. Batuni diha kaninyo kining hunaw na nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios. Bantay kini. Nga ngatong Ginoong Kristo matud pa niya
Mingon siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios. Siya nga wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Importante na nga pulong niya. Naglungtad siya sa kinaiya sa Dios, di lang siya kinakabatuno kinaiya sa Dios, apa nagingon sa pambalang kasulat nga niya siya pagkasama sa Dios. Sa may butip si equal. Sa ato pa, parehas sila. Kung pananglitan ang atong Ginoong Kristo, dili pa siya Dios. Kung dili pa sa Dios, kung atong magisgot sa pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo, unsaon man pag-ingon nga siya parehas sa Dios. Sama sa Dios, equal with God. Kung pananglitan siya, usa lang siya gihapon ka persona. Unsaon man nimo sa pagtandi nga dunay equal kung pananglitan siya, parehas ra siya nga persona, dili. Sumala sa gingon sa atong Ginoong Kristo, mingon siya, ako nga mahan, dili. Ako usa o ang amahan usab-usab, nahimo sila nga gingon sila nga duha ka persona. Ug giapil natong balang Espiritu Santo sa ato pa sila tulo ka persona. Mo na gingon sa atong Ginoong Kristo. Ang akong paghukom matud pa niya balik nato ganiha, ang akong paghukom nahimo ka na nga valid tungod kay ang akong paghukom wala akong maghukom sa ako lang kaugalingon. Apa naghukom ako, duha kami nga maghukom. Ang Dios nga mahanog og ako. Sa ato pa nahimo siyang valid tungod kay duha ang nagsaksi. Mga igsoon na gingon siya na si equal. Pero nga itong Ginoong Kristo nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Nganong mahimo man siya, nganong gitawag man nato siya nga nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, tungkol kay equal man siya sa Dios. Usahay lisod ng masabtan sa ubang mga reliyon. Tungkol kay matod pa nila, unsa man ang inyong Dios, pwede ba din siya ang inyong Dios magpaubos sa iyang kaugalingon? Kung ang balaang kasulatan naghisgot may tungod sa unsaon nato sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Siya mismo ang naghatag og ihimplo unsaon sa pagpaubos ug unsa ang tinuod nga pagpaubos. Matod pa niya siya nga Dios. Siya nga Dios iyang gihawasan ng iyang kaugalingon mao kanang giingon dinhi sa versikulo 7, hinunoa gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Di lang kay siya nagpakahisama sa mga tao, apan bisan pa man usab nagpaubos ang kaugalingon hangtod sa kamatayon sa ibabaw sa krus. Tingali usay mo na ta, sa ato pa pwede nato na sa ikakumparan may tungod sa pagkausas sa bana o asawa. Ang bana o asawa, sa wala pa sila maminyo, duha sila. Ang balang kasulatan na ngayon, sa pagkaminyo nila, ahimo silang usa. Muraw pareha, pero dili. Ngano dili? Ang balang kasulatan ng banag asawa, mahimo silang usa ka unod, pero dili sila mahimo nga usa sama sa Dios. Ang Dios nga mahan sama sa Dios nga anak o sa Dios nga Espiritu, nagbaton sila og sama nga attribute silang tulo. Pareha sila o perfect sila. Sama sila nga gamhanan, sama ang ilang kagahom, sama ang ilang pagkahibalo sa tanan nga butang, sama silang pagka-eternal, sama usab silang pagka-presente, mahimo silang presente, bisan asa ma-omnipresent sila, parehas sila. Ang Dios, usab sa moral attribute sa Dios, parehas po sila, nakabaton sila, o Dios nga, ingon nga Dios nga gugma. Sila usab Dios nga balaan. Sila usab ka Dios nga kanang matarong, just. Muna gitawag nato nga ang tanang attribute sa Dios, sa iyang moral attributes, nabatunan sa tulo ka persona. Ang non-moral attributes, nga mong kanagitawag nato ang pagka-omnipotent, sa pagka-omniscience, pagka-omnipresent, and sa pagka-immutable sa Dios, sa pagka-eternal niya, parehas silang tulo. Ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ug ang Dios nga Espiritu Santo. Mahimo lamang kini nga tulo ka persona, pwede sila nga mahimo nga Dios tungod kay nagbaton man sila og sama nga kinaiyahan. Nagbaton pud sila og sama nga kagahom. Nagbaton pud sila og sama nga moral standard. Ang tanan sama sila. Mo nagingon sa Biblia ganiya sa dinhi sa Pilipos, nagingon siya kay sama, pagkasama sa Dios, equal with God. Equal with God the Father. Equal with God the Holy Spirit. Ang atong Ginoong Kristo, silang tulo
parihas sila, sama ang ilang kagahom, ang ilang nature, ang ilang attribute. Mo nang mahimo sila, pwede silang mahimo silang usa ka Dios. Ang tulo ka persona, pwede silang mahimo usa. Ang banag asawa lahi. Ang banag asawa samtang buhi pa sila. Bisan pag unsa ka maayos sa usa ka magtiayon, naagi panahon nga sila magkasumpaki. Kay dili man sila parehas og attributes. Ninunduman ako ang testimony ni anhing Dr. Billy Graham. Gi-interview siya sa television, gipunta na siya, Mr. Dr. Billy Graham, sa 60 years nilang wedding anniversary. Yun siya, Dr. Billy Graham, unsang sekreto nga imo ikasulting, sekreto ninyo, ngano nga nagpabilin ka mo hangtod karon nga you are still united as husband and wife. Never have a divorce. Matod pa ni Dr. Billy Graham, yun siyang sekreto, we are still adjusting. Makita na itong iyong pagkahambol. Iyon siya, we are still adjusting. Until now, we are still adjusting. Kung banaw gasawa, dili parihas ang ilang attributes. Mo na hinungdan nga, we continue to adjust and adjust and adjust and adjust and adjust until we die. We still keep on adjusting ourselves. We keep on adjusting ourselves. Kung kidili ta parihas og attributes. Tingali ang asawa, mas bright siya kaysa bana. Tingali ang bana, mas mapailubon siya kaysa iyang asawa. O tingali ang asawa, mas kugihan siya kaysa iyang bana. Tingali ang asawa, mas mahigugmaon kaysa bana. Dili magparihas. Mo ni hinungdan nga maglisod sila usahay, nagi pagkasumpaki, tungod kay wala, dili magparihas ang atong attributes. Lahi ang atong nga si Apostol Pablo, iya kinigigamit. Sa pagmaymay niya sa iglesia sa Filipos, matod pa niya, batuni diha kaninyo kining hunahunaan, nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Unsa nga hunahuna? Nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkahisama sa Dios, ingon nga sa kabutang nga pagailugan. Hinunuag gihuasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa pagkasama sa tao. Kung gusto kita makabaton kita og panaghiusa og harmony, maingon sama sa Dios nga Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang sikreto niya nga magbaton ta sama nga pangunahon sa atong Ginoong Kristo. Matud pa niya, sa diha nga magbaton tag sama nga pangunahon sa Dios, sama nga pangunahon sa atong Ginoong Kristo, automatic nga mahiusa ta og magharmony nga atong kinabuhi. Sama usab sa Trinity. Ang usas mga butang nga tingali nga kung magunahon ako may tungod sa Trinity, nay usa ka sugilanon sa daan nga tugon. May tungod sa kinabuhi ni Abraham. Si Abraham, sa diha nakabaton sila sa ilang anak, na si Isaac. Sa diha nga nagdako ng iyang anak, ang Dios nagpadayag kang Abraham at nagmando niya nga iyang isakripisyo, ihalad niya ang anak na si Isaac. Kitang tanan na kay balo na sa istorya. Atong makita nga sa diha nga si Abraham, naglakaw siya pagbangon ni sa buntag, misayo siya sa paghikay sa tanan nga kinahanglanon, ang mananapog nga mga ulipon o ang katong kahoy nga isugnod iyang giandam tanan hangtod ang kutsilyo o ang kalayo. Samtang nanglakaw sila sa pag-abot na nila dito sa tilan sa bukid sa Moria, si Abraham ingon siya sa mga ulipon, pabilin ka mo dinhi. Kay ako nga akong anak, muadto kami sa bukid sa paghalad. Sa diha nga iyang gikuha katong sugnod gikan sa ibabaw sa asno, iyang gipahimutang didto sa ibabaw sa abaga sa iyang anak nga mo si Isaac. Ug nagbaktas sila paingon didto sa bukid sa Moria. Ang iyang anak nga si Isaac nangutana sa iyang amahan, mingon si amahan, niya na ang kalayo, niya na ang kutsilyo, niya na ang sugnod. Asa man nga itong ihalad. Si Abraham itubag siya ang Diyos nagaandam sa atong ihalad. Samtang na malandong ko nini, ingon nga amahan, kamusab nga nagpatalingog ka na ako, ingon nga amahan. Unsa ka ang gibati ni Abraham diya sa kasing-kasing. Nga karon nga niyang pinangga nga anak, nangutana kaniya, amahan niya naman ang kalayo. Niya na ang kutsilyo, niya po ang kutsilyo, niya na po ang sugnod, asa man ang atong ihalad.
Niadtong higayuna wala makabaton og kaisog si Abraham sa pagingon sa iyang anak. Mingon siya, anak, ikaw ang akong ihalad. Iya pang gipahimutang ang kadtong sugno didto sa ibabaw sa iyang abaga sa iyang anak. Itingali si Abraham tungod sa iyang edad na. Samtang nagbakta sila paingon didto naghulagway kadto mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Nga atong Ginoong Kristo mipasaan sa kaugalingon niyang krus. Sa iyang krus nga sa pagkatinuod kadto mo ang atong krus. Nagbaktas paingon didto sa bukid sa Kalbaryo. Maingon man usab nga si Isaac, samtang nagistorya sila, samtang nagpaingon sila dito sa bukid, kini naghulagway sa paghalad sa amahan sa iyang anak, sama sa gihimo sa atong Ginoong Kristo, sama sa gihimo sa Dios nga amahan nga mitugyan sa iyang anak. Iyang gitugutan nga iyang anak, mahimo siya nga sakrifisyo. Apan ang nahimo lang nga usa ka dako kay nga diferensya between Abraham and Jesus Christ, Isaac and Jesus Christ, tungod kay sa diha nga si Abraham andam na siya nga iya na unta nga patyo ng iyang anak. Dunay manulunda gikan sa langit nga nagingon ayaw pagdapati ang imong anak. Lahi kay sa atong Ginoong Kristo, si diha nga gihalad ang atong Ginoong Kristo, gitugdian siya sa Dios nga amahan aron nga mahimo siyang manunubos. Walay manulunda o walay mga tao nga nagingon ayaw pasipalay ang imong anak. Wala. Apan sila nagsinggit ilansang siya sa krus. Ilansang siya dito sa krus. Mga isuon, nahimo kini nga usa ka sugilanon magisgot ta may tungod sa pamaagi giun sa kita sa pagluwas sa atong Ginoo, sa atong Dios. Mahimo lamang kini nga mahinungdanon og mahimo kini nga dunay meaningful alang kanimo alang kanako kung tinuod nga dunay Dios nga amahan ug dunay Dios nga anak. Kay kun pananglitan wala man sa ato pa ang pag-ingon sa Dios nga ang Dios na higugma kanato nga nagpadala sa iyang kaugalingon, dili kinahanglan nga mahimo siya nga usa ka sugilanon nga mutandog sa imong kasing-kasing, mutandog sa akong kasing-kasing, kay dili man day tinuod kay siya man usa. Kay kini mao man ang paagi nga giun sa pagpaagi sa Dios ang pagpakita niya sa tuang sa iyang dakong gugma alang kanako, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon nga anak, sa bugtong anak. Mahimo lamang kini nga meaningful kung matuod nga dunay amahan ug dunay anak ug dunay espiritu. Ang imong katungdanan, ang atong responsibility, ang akong responsibility, mo lamang ang pagtugon sa gisulti sa balang kasulatan. Kung ang balaang kasulatan nagingon nga dunay Dios nga amahan nga nagpadala sa iyang anak, nga dunay Dios nga amahan nga naghalad sa iyang anak, ug nga dunay anak nga nagmitugyan sa iyang kaugalingon, mahimo lamang kini nga matuod kung pananglitan atong pagkadawaton og gisulti unsang gisulti sa balang kasulatan. Mahimo lamang kining mahinungdanon alang kanimo, mahimo lamang kining meaningful alang kanimo alang kanako kung tinuod nga dunay Dios nga amahan, dunay Dios nga anak ug dunay Dios nga espiritu. Kung dili sa ato pa, ang tanan walay meaning, walay kahulugan alang kanimo alang kanako. Ang sakripisyo nga gihimo sa atong Ginoong Kristo, akong hinungduman sa pag-ampo sa atong Ginoong Kristo didto siya sa Getsemani. Samtang nagatubang ang atong Ginoong Kristo, tungod kay siya Dios, 100% siya nga pagka-Dios, siya matuod nga Dios ug siya usab matuod nga tao. Samtang nagampo siya didto, nahulagway na ug nakita niya tungod kay siya Dios. Nakita na niya unsang klase nga pag-antos nga tubangon, pipila lamang ka oras gikan niya itong higayuna. Ug nahibalo siya nga duol na kaayo ang mudakop kaniya. Ang atong Ginoong Kristo nagampo siya ngadto sa mga nakigistorya sa samahan. Mihangyo siya. Samtang nagluhod siya, ang Biblia nagingon, ang singot sa atong Ginoong Kristo sama sa dugo nga nagatulog gikan sa iyang agtang ngadto sa yuta, sama kadagko sa iyang singot. O ang balaang kasulatan nagingon nga nahadlok ang atong Ginoong Kristo. Miduol ang mga manulunda aron sa pagligon kaniya. Ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, mibati siya. Mibati siya sa iyang kasubo, mibati siya sa iyang kahadlok nga tubangon. Matud pagani niya kung pwede pa unta amhan. Pass this cup.
pass this cup from me. Unsa may buti pasabot niya na kung pwede pa unta matud pa niya. Nga dili lang unta kumamatay, dili lang unta kumuagin ini nga klase nga pagantos matud pa sa tong Kristo. Mihangyo siya sa Dios nga amahan. Kay siya tao ug siya usab o Dios nga nakita niya unsang klase nga pagantos siya nga tubangon. Ug mibati usab siya sa pagantos tungod kay siya tawhanon. Misulti siya sa Dios nga man kung pwede lang unta. Apan tinuod nga dili ang akong kabubuton may matuman apan ang imong kabubuton. Kuno galing tinuod man nga siya usa lamang ka persona, ang Dios amahan ug ang Dios nga si ang atong Kristo usa lamang siya. Sa ato pa unsa may kahulugan yadto? Sa ato pa drama lang ang gihimo sa Dios. Kung ang atong Pangunon at sama niya na mo na hinungdan nga akong gingon nga ang doktrina sa Trinity kung dili ni dawaton sa usa ka tawo sa ato pa ang tanan nga mga pagtulunan sa Kristyanismo mawagtang siya. Wala siya foundation. Bisan pagani ang plano sa Dios sa kaluwasan, ang gihimo sa pagani sa atong Kristo kung dili tinuod ang Trinity sa ato pa bakak ang tanan ug kawang lamang. Nagpasalamat ko nga dunay tinuod ka na nga dunay Dios Amahan ug dunay Dios nga Anak ug dunay Dios nga Espiritu. Ang Dios nga Amahan nga nigugma kanimo, iyang gipamatud-an ang iyang pagkigugma kanimo pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga nagpakatao dinhi sa kalibutan. Ang Dios nga Anak mo'y mihalad sa iyang kaugalingon dito sa ibabaw sa krus, mitugyan sa kaugalingon. Ang Dios nga Espiritu mo'y nagamit sa resulta sa gihimo sa atong Ginoo Kristo dito sa ibabaw sa krus aron kini mahimo ika-aplikar sa matag usa ka taong mosalig mosalig kaniya. Ang imong responsibility mao lamang ang pagtuog unsang gisulti sa Balang Kasulatan. Daghang salamat ug ang Dios magpanalangin.